Lisod kayo nga moingon ka nga obedient mapus Ginoo. Pero wa pa ka pasaylo si mong tapat. Lisod pud kayo ningon ka nga I am a friend of God. May gid mo ambak-ambak din I am a friend of God. Kung naigsuon, ingnan mo may I can forgive but I cannot forget. Hala ka, hallelujah. Kung ikaw karon giatubang nimo ang Ginoo niya, ingnon ka ni Lord nga ay pasaylo naman di ka kundi ka luwas. Sa panahon sa pagbalik dito sa impyerno. Unsa kaya imong batingon? Lisod kayo, di ba? Amen. So kung tinuod ka nga nahigugma sa Ginoo igsuon, gugma ni mo tapat. Ningon ka karon Brother Jan, gusto mo kayo Brother Jan nga kanang naka-forgive naman ko pero di ko forget igsuon hinumdumi nga dili na kita nag-verse mo kinabuhi. Amen. It is no longer I who lives but Christ lives in me. Kung yung Ginoo kay gugma man, lain kayo igsuon nga maingon ka, praise the Lord, I worship you with all my heart, with all my soul, with all my strength. Nga irapan na yung tapat. Nagpo ni siya ko. And sometimes igsuon, maglisod ka kanto sa simbahan tuon kay wa pa ka nakapasaylo totally. Ani lang sa musimba kay kuan. Si sister dito na si brother dito gusto makita yung now. Hallelujah. Mura kag nag-inom og kaugalingon, mura kag sa imong pagdumot sa igsuon, mura kag nag-inom og hilom. Ikaw ang na-intoxicate sa imo ang resentment bato ka na tao. So kung tinuod ta na friend ni Lord, we obey His command. First, we should love Him. Amen. Should ha? Should. What you can choice? You should love Him and you should love your neighbor. Even man gani siguro igsuon imong silingan nga wa pa kay lagi Ginoo. Igumaan. Be an example. Dili nga paglabay sa imong silingan wa kay la sa Ginoo, ikaw na kunaw naglibak. Siya mo, nilabay na po siya. Disagreement is inevitable but God has a message behind it. Sa matag disagreement na igsuon na ay gusto si Lord nga ipahigbalo sa imuan, ay gusto si Lord nga magbutang sa imong kasing-kasing. Kay sa panahon nga masilo ka igsuon, check your heart. Lord, unsay diferensya sa ako ang anong masilo man ko. Nagwali si pastor anang Domingo, talk about kuan, talk about sin. Unya kay nakuan din ka. Ako dito giingon ni pastor, ako bitong giingon ni pastor. Siya ginatutong kaugalingon igsuon, might be because naapay something, nagsulod sa itong kasing-kasing. So, it is a good practice ngayon siya ginatutong heart every day. Nasa dihang mayroon tang, I love you Lord, huwag kay gi-hate ni mga isig ka tao. Genuine forgiveness comes from the Lord. Lisod siya i-forget igsuon, pero hinunuha nga sa panahon nga malumduman ni mo, dili na anaon ni mo kasing-kasing. Amen. Kaya sa panahon nga maka-remember kasi kipot si Maikson yung anaon magaling na mong kasing-kasing suon napajoy something wrong. So panay mong something wrong, Lord hana to na sa Ginoo sa mga pag-ampo. Lord, ganing something wrong sa kasing-kasing ni morning something right. Amen. Kaya ron every time utanaw ko sa now ni brother or ni sister, dili na to yung sayo makita. Amen. Ang panagway na ni Jesus nga nagtuyo sa yung kasing-kasing. Amen? Amen. Praise the Lord. Matod pa sa pulong sa Ephesians 4 verses 31 and 32. And I shall get rid of all bitterness, passion, and anger. No more shouting or insults. No more hateful feelings of any sort. Instead, be kind and tender-hearted to one another and forgive one another as God has forgiven you through Christ. Ingon pa yun si Lord sa version 4:8, he who does not love does not know God, for God is love. So, motto yung number 1 ang kamagpunto yung so ano, a friend of God obeys His command. Praise the name of Jesus. Ang ikaduha, igsuon, a friend of God receives His mighty revelation. Ingon ang John 15:15, I do not call you servants any longer because servants do not know what their master is doing. Instead, I call you friends because I have told you everything I heard from my Father. Amen. So kung amigo rin as kinuwig suon, makadawat tag revelation ika niya. Amen. Revelation in every aspect. Dili lang sa mga godly ni mga decisions, even mga worldly decisions ni mo. Worldly decisions such as business, or everything that you do on a daily basis.
Kung align ang ato ang kasing-kasing diya sa Ginoo igsoon, kung if we are a friend of God, we receive His mighty revelation.